Karon adlaw sa Miyerkules, paghandom kang San Ireneo, obispo ug martir. Unsang matanga sa bunga ang gibunga sa imong kinabuhi? Giunsa nimo pagkasayod nga ikaw nagtuman sa kabubuton sa Dios? Diha sa iyang mga sinulat, si San Ignacio de Loyola sa makadaghan misulat mahitungod sa pag-ila sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Alang kaniya, usa sa mga ilhanan nga ikaw nagkaduol sa kabubuton sa Dios mao ang pagsinati og kahupayan, ang pagbati og kalinaw ug paglaom. Ang kahupayan maong bunga sa maayong pag-ila. Sa laing bahin, ang pagbiya gikan sa kabubuton sa Dios o ang pagsunod sa karnero nga nagtakuban gamit ang sinina sa lobo, magdala kini kanato ngadto sa pagbati og kaluya nga nagdalag kasubo og kawalay paglaom. Kanang bating bunga, nagpasidaan nga mitipas kita sa laing dalan. Masayon nga masay pa nato ang lubo nga maoy karnero kaysa kadugayan makit-a nato ang tinuod nilang kinaiya. Umipili kitag bunga nga gihuna-huna nato nga maayo apan sa pag-uli nato sa balay makadiskubre kita nga dunot na diay ang sulod niini. Maayo na lang, ang atong Dios maoy Dios sa kaluoy. Sa higayon nga makabantay kita sa atong kaugalingon nga nagsubay kita sa sayop nga dalan, ang Dios motawag kanato sa pagtuyok, sa pagbalik, pangitaon ang mataro nga dalan ug maglakaw padulong kaniya. Mahigugmaon siyang magpaabot kanato. Pamalandong. Giunsa nako pag-ila ang kabubuton sa Dios sa akong kinabuhi. Sa akong pagtuman sa iyang kabubuton, nagmabungahon ba ako? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Human niini, nakakita si Abram og panan-awon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Ayaw kahadlok Abram, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw ganti nga dako kaayo. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak, busaon-saon ko man kanang ganti. Ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco. Sanglit wala mo man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan usa sa akong mga ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan kundili ang imo gayong anak. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, Ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldeya aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako anak kini? Ang Ginoo mitubag, Dad-i akog nating baka ug kanding ug karnerong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon ang matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa, gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap
ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog og nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug ngitngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paghimaya kamo diha sa iyang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, kamong iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios, sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sa usa ka libo ka mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadya pa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit, ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.